So karang mga quest part to din sa katong nagbati na si Cordapia. Kini lang ako nipakita nga video kay wa magugug ka video sa sulod. Morning ako na lang isulti ang nahitabo sa papanganak ni Cordapia. Ug ingani ang nahitabo. Charot. Kato din time nga naami sa watching area is nangatulog kami. Natulog na lang mi kay bawal mo musulod ang bana sa panakanan. Kailangan manggod kung mga anak ka ikaw ra gid isa ang nasa sulod. Ug kami nga nagbantay dito ra sa watching area. Tawagon lang ang bantay sa pasyente kung kailangan sila. Samtang nangatulog mi tama-tama pag alas 3 gitawag mi. Ug kay isa ra man ang pwede mo sulod so ang mama na lang ni Cordapia ang gigpasulod. Kay bawal man pud ang lalaki nga mosulod sa panakanan. Ug sa pagbalik sa mama ni Cordapia natingala ko kay mura siya naluya. Mo ra gipatawag ang mama ni Cordapia kay dili normal ang pagpanganak ni Cordapia. Kay dili man daw makaya og utong ni Cordapia mao tong gisesaryan siya. Kay gamay po daw puwerta si Cordapia. So sige daw niya gutong-utong mao tong naluya po daw siya. Mao tong hindi say daw ang doktor nga isesaryan na lang siya. Ug usa po daw sa gikaluyahan sa mama ni Cordapia kay gi-oxygen among bibi. Kay samtang gipaanak daw siya naundangan daw niya utong ang among bibi. Pero kaluyan sa Ginoo na okay ra gyud ang tanan. Sa sulod sa isa ka semana nakagawas na gyud in taon mi. Ug okay na po daw amo ang bibi. Ug aksyon in taon ko kakulba to. Liman ka abi na dili makasurvive among bibi. Pero salamat gyud sa Ginoo kay gihatag pigid siya sa mo. Gwapo ra biya kaayo liwat kay sa ako. Lang dili maliwat sa ako nga gitarong yun akong buhat. Ug diri na lang sa dini kutob ang video ha. Kung gusto day mo subaybay sa video sa mong anak, pakipalo na lang. Diri na lang kutob kay mag-ilo pa ko.